99% nga rainwater shortage ang natala sa Pag-asa Visayas sa karon ng Marso. Labing taas nga temperatura natala usab kagahapon adlaw ug mas musaka pa sa umaabot nga mga buwan gumikan sa El Nino. Ani ang report ni Alan Domingo. Mitala og 33 degrees Celsius ang sukod sa kainiton kagahapon adlaw nga mao'y labing init nga nasinati sa Sugbo sukad ni adtong tuig 2004. Gipanglantawan nga mosaka pa ang temperatura sa mosunod nga mga adlaw gumikan sa El Nino phenomenon. Mipasidaan ang Pag-asa sa posibilidad nga mahitabo ang heat wave kun padayon ang pagsaka sa temperatura. Kaya moingon kag mga 37 heat factor naman moabot ng mga 42, 43 degrees Celsius. Natin yun nato ang grabing kainit or heat wave. Kaya ang atong heat wave, ang definition good anang heat wave, ug ang imong average temperature mo dunay pagsaka kung increase about 5 degrees, that is already a heat wave. Mipahimangno ang Pag-asa sa risgo nga mamugna nini ilabi na sa panglawas sa katawhan sama sa heat stroke. Once nga doon na heat wave, unsa may effect ana kanang gitawag na to cascading effect, kuyaw kay mga forest fires. Samtang way timailhan nga adunay pag-ulan nga makasapar unta sa panginahanglan sa tubig. Gumikan ini nakatala ang Pag-asa og labing taas nga water deficit sulod lang nining bulan sa Marso. Gani nasinati na ang paghubas sa ubang tinubdan sa tubig ug nangalaya na usab ang mga pananom. Doon natay normal, no? Average rainfall for the month of March based on 25 years data, 61 millimeters, pero 0.3 ragi atong na-record. Mula na't pahangtod sa Mayo ang nasinating huwaw. Sa bigas bahin may pahimang ng mga weather experts sa pagsulod sa La Nina phenomenon o grabing pag-ulan nga mao'y mubalos unya sa nasinati nato karon nga El Nino. Busa ilang awhag sa mga local government units nga pahimuslan ang ting init karon aron mapangandaman ang ting ulan. Ang ngayon tas mga LGUs karon abo pa busy kasi eleksyon nga ang ilan tang engineering ba ilan lang patrabuon kay uga kay ron atong mga sapa mga creeks na to panahon na ron nga maghimo tag dredging. Alan Domingo, Balitang Bisdak.